Ay, Jojo! Apo! Aganak dito yay, apong nga itaw. Pinaayabang ka apok a Jojo, takayat kuwan nga sarita ta itinalapat. Tasika kuman apok, iti pagpiarak, dagiti ibatik nga alikaman. Kansika ti pagibagaak, dagiti tawidin niyaw. Nagsarita kami ti amam itay apaw, katibot sa una, sika kanolat ta iti kasarita kaw, tasika ti idaunan nga apo kaw. Tatay amam, awam mo't iti kapsat na. Isuas si kalatan, ti pangitunda apaw kwan. Dakkel ayaman ko apo itaw, nga siyak iti pagtal kam, kadigiti mo, di nga bili mo, kas kadadigita, may patawid, kada kami nga apo kaw, apaw. Tadyak kaya to kuma, atong tag di panawan, no dak maibagat, digiti ibatik itawiti jaw. Tayo sunta, ti puong gigapo, nga agkaapa kayo, nga agkakabsat apo kaw. Wow! Kung apaw, yamanik manayin ta, nagmayad dita, kapanunutam nga, di kita mataway, tapnuhan to nga talaga iso ti pag-aapaan may nga kakabsat apaw. Tasyak, kat marik na kaw, ngangani akaw maapay. Sagay sabayin iti palagagas ko abaw. Kinumaminsan, kasla adabayan nilulag ba, amang bambantay kanyak. Nga umaynak sa sunduin na. Ayap pa unayin apaw, madilang arot ta plastar yaw, mga ngaw kabay lang, mangluko kabay lang apaw. Talaga mga umay ni ay lula dito nga magbabantay ka na, si bibiyag mo pa lang apaw. Ay kasta, ay tiamok no napisti ni lula mo apaw, si bibiyag pa lang. Kati amok no nakawanang. Ayap pa unay, dahil takabakat talaga atid daw kitibiyag na. Mamatiak tayo kunada apaw ka first love never die. Taging gamay itatakot si bibiyag pala talulang. Alabod. Talaga ang ating dokpelang tibiyag ni Lula apaw, mabampela mi kisumsumbat na pareho haw. Kapelang ni star dancer day jay. Kat dati apaw, tandaan naman di kita ibili ko, tati kaya kaw itong palmuntuan. Wala apaw, tandaan na kami nga bilin mo kin talaga nga itong palkaw, amin apaw. Tejip kayo apaw, itod munto kin ading mo nga junjaw. Tatay ading mo adunjaw, pitong matan iti pinutot na. Kat marigatan amang biyagan kita namuna tamay kawalo nga pakanan na. Ni bakit na? Iso nga kasabulan, ito kanya na tadjep, tadakkal iti kwarta ka masapul na apaw. Ay kit umana mo ay ta desisyon nyo apaw kin agyaman kami ata deta. Jeep, may tad kinianin ko nga junjong ko talaga nga kasapulan na. Namuna ta nakatong digiti anak na apaw, pitaw. Kin mapugin sama na itay asawa na ta. Ang dakkel mamatay susunay hindi nakita ko lamang. Kastaya, mabugi man te, bakit nan? Katidila siya kakalmang abukat. Pasit mo pala te susunay, nasilip ko. Napaspas ay nga padiggas. Isuwa lang ay ayaw, idungdaw, pumutot manay. Talaga nga yung brambelang te kinapiluso pa may apaw, madilang harap ka plastar mo, nasilip mo perang te susunaya. Siya pa unay ka napong ko. Tayo mag-tricycle apaw, ito muntaw, kini ading mo adyan-dyan. Wan, itad munto kanya na, ta, at damot ng asawa na. Dadali pa yan, aganak, asawa na kat kasabulan da, ite, kwartan to, dita hospital, kin igatag ti agas, kas kadagatas to taubay. Hanabalaking ka, Jojo apo, tawang pa, iti pamilya, wan.
Ay kat yamanik manin apaw, deta desisyon nyo, tanggap deta tricycle nga, may itad kini dyan, talaga nga, kasapulan to apaw, akalak ni, bakit na tawang magtimaykab may, so nga yamanin mi apaw, nagmamayag di kiti desisyon nyo, ang kay madalagang kanyak, ore kastoy, ore barwa kapong talaga nga, awan ti apal ko kadakwada, kada kita may patawid mo, hangka madalagan apaw. Dahil mat grocery, kaputate ading mo nga jingjeng, isuna nakalpas iti business administration, nalaing arithmetic na apaw, isuna hindi man narimaan tao kadate grocery tayaw, nalaing di kalkulasyon na, kaya nalaing pa nga makatanda, kadagiti at na utang nawan. Ay kat talaga, nga nalaing ni Jingjing ang apaw nga agkwinta, awang pulos iti patusda. Amo nga maulang ni Jingjing apaw no kwinintaan, nalaing nga talaga ti arithmetic, hampulos nga malugay nagkwinta apaw. Kanayo nga kumagit lang ta, ni ati mo ka Jingjing. Dahil temot, basit ang karindiriya tayaw, kadandanin agbalin a restoran, yamanat kinaading mo nga dyan, kat isunto, iti mang mani ubran apaw, tanalay nga aglutaw, tanalpas na ba yan ti HRM, makursuna, agkaobra pa yan, iti barko, isunan tunwang. Ay kat permi apaw nga talaga nga naimas ti pinaglutlutaw ni ading ko nga Jen, at makita mo ti ebidensya, ultimo di kita'y aso kaskada po sa iti karubaga aglo umagapaw, tanalay nga aglutaw, so bilibang apaw, isulan to talaga ti manghawak, dati ana tayo, karinderya tayo apaw tanay, adon iti parokyano tayo nga talaga. Ang mong Jojaw, dati 17 hektarya, kataltalunan tayo, iti iskuda, iti ini iti Marcos. Ay kat amo ka apaw, dati 17 hektarya kataltalunan tayo, tabang kampay nag-deliver kini tatang, hindi namin sa kaaldaw, ijay, ti abono apaw. Amok pa yan di muhon na. Dejay, 17 hektarya apaw, kamon itong pagpakialamang, kahantay nga bakit dejay, makitartanong tayo lang.